May adlaw mga binati o minahal kong matalom. Welcome to my channel. Welcome to Ikot TV News. Ang channel sa kalambuan sa lungsod. Okay. Today is wala guys. Sunday. November 12, 2023. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo dire sa lungsod sa Matalom, welcome ang tanan nga mo invest og business dire sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan jud og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Nga naman, kuan guys, ang among merkado dire guys, di jud kompleto, which is ang mahitabo guys, unsay panginahanglan sa mga tao dili purchase niya. Agwa jumi dagko nga supermarket mga katong ganahan maghimo og mga supermarket, mga investor, atong suwayan kung unsa kanindot magnegosyo diri sa lungsod sa nanginahanglan jud ang lungsod sa matawag mga private sector kung diin maghimo og mga kung mas kuwang og mga produkto nga mao nga bisan pa man sa di takuan guys, pero sa tinuod jud nanginahanglan jud og mga investor, nanginahanglan og mga dagko ng mga negosyante diri sa lungsod sa Matalom guys. Atong i-try kung unsa kanindot atong ikuan sa moimbesta og negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Niya nga atong turismo ato gihapong